We are to bear with one another, not complain about one another. Mag yayungay ang matag-usa, dili kay magreklamo ka. Mga ko nga si Kuan Om, si Tarpulano, kuan na kayo to, kanang ayahay lang, wabay trabaho, di mamubuhat, di mamutapang. So, magdinasigay. Muna, iso nang itudlo sa Biblia, Epeso 4:1 hangtod sa 3. Di kay si kitag reklamo. Buhat lang, oh. Buhat lang na makigsunan, di kay mo tanaw ka sa uban, na wala nagabuhat, total, yun ang mabitaw nila. Matag-usan na ito, matubang man diha sa atubangan sa Ginoo. Ingon din ito ko, nini ako binilanggo diha sa Ginoo, nagapangamuyo kaninyo, nga managawi ka mo, sa takos gayon sa pagtawag, diin ka mo gitawag. Kay may bugos nga pagpaubos o kagog uban sa pagkamapailubon, maginantusay, ang usag-usa diha sa gugma, o oh, magantos, bear one another, kon imong nakita nga imong napili na ay mga medyo na ay mga dili maayo nga gawi diha siya aw antosa oh antosa magin antosay nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapusa pakigdain kanaw nimo ang kalinaw kon ang imong makita nga mas maayo pa nga walay kagubot aw ayaw na lang po, doon ka nang usawan pa. Dili ni mo himong dakubang gamay nga isyo. Oh, we are to bear with one another. Magdinasigay, muna ang itudlo sa Biblia. We are to walk in love towards one another. Magalakaw diha sa gugma. Pwede man ka musulti ikson sa usa ka tawo nga siya nakasala. Pwede ni mo siya kumprutahon with love. Kanang, bahalag. Direct to the point ang imuhang pagsulti unless dili ba sakit. Naman ko ibig sabihin, dili siya tinuod, pero ang imuhang pagbuhi or pag-deliver sa imuhang pulong, pinagsingka, aw. Sa ako naman, oh, kanang istoryahan ko, ang among pagsulti hinay, natubago ko pinagsingka, bakit di apunta? Di ba? So, kinalang isulat mong kita magkapamulong, adunay, gugma, adunay asin. Pwede ba naman mong hinayon sa pag-istorya? Balag sakit, pero hinay sa pagsulti, dili kaya na upindet, dili na kaya siya malain. Pero kung ang pag-deliver man God sa pag-sulti, diha ang problema. Ato na mabasa niya sa Epeso 5:1-2, 1 Corinthians 13:4-7, na nabit ko niyo sa katao, ang iyang anak, nag-skwela o Manila, nagpadala akong sulat. Hindi ba siya kapalong mabasa? Iyang ipabasa sa iyahang amigo niya. Katong iyang amigo ba? Ang iyahang tingog ka ng pinabundak ba? Pinasingka. Sa pre, pakibasa ko kung iyahang sulat sa mga anak. Pre, kay Juan, nagsulat akong anak mo. Hindi ko kapalong mabasa ba? Iyan po itong iyahang kumpareho. Sige. Pagbasa. Bertay! Tagay kong kwarta. Padali ko tayo kineng usa ka tre ngayon itlog. O usa ka pantalon. Wala. Ah, gusto man akong anak, naka-eskwila lang Manila. Maninahag naman. Oo, ah, kabasa. Pinapunta ka matingog. Sige, sa bagot-bot, natagbuhan niya itong liminister na nasimbahan ba? Sa mga kadiha, pre, sige, makagbagot-bot. Akong anak, nahiubos yung ko kay gisingkahan na ko. Nung ka pala makagisingkahan ka, ano yung sulat ay gisingkahan ko? Adaon na naon daw. O pagbasa, pinahinula kayo. Their time. Kumusta na ka? Padali ko o usa ka tray nga itlog o usa ka pantalon nga dili ka nang maong. Aw, ina na mo'y anak. Dili kay maningham. O. Nga, depende ito sa pagbasa mga ikson. So, ang problema po nato, depende po sa atong pag-deliver sa tuwang pulong. So, magbantay ta. Kinalan nga kung kita magasulti, 5-1-2, busa managingon ka mo sa Dios. Sama sa mga anak nga hinigugma. O managawi ka mo sa gugma, ingon manusap si Kristo na hinigugma ka ninyo, o gitugyan niya ang iyang kaugalingon, alang ka nato, nga hatag, o halan nga sa Dios, alang sa pahumot ng maamyon. So, managawi kita, Ikson, diya sa gugma, sama nga itong Ginoo, na hinigugma ka nato. Instead nga, patyon o tataniya, iyang
Puhon ang mga tao nga makasala sa kalibutan, maghimo sa bagong tao, pwede man na. Muna ba ito, yung balay na gubaan na, na may mga anay, na may mga diferensya, pwede din mo na siyang idimulis, maghimo kang bagong balay. Pwede man ang himoon sa Ginoo kay wa may imposible siya. Pero tungkol kay ang Ginoo lagi gumma, nagpailom siya. Gusto niya nga mahibalik ta. Gusto niya ang atong relasyon nga naputol, mabalik. Busa ang atong Ginoo, nahimong sakripisyo, nagpakamatay siya, alang kanato, alang sa ato ang mga sala, mga kaigsuonan. Complaining against God is a sin against God. Kanang pag bagulbol ni mo, batok sa Dios. Sige kang reklamo, Ginoo, anong son magayong kinabuhi? Sige kang reklamo, niya imo kung sino ng Ginoo, nga na may uban niya Ginoo. Wala man ay mga bisyong anong mga bisyoso man. Nga no, maayaw na silang lawas. Ako hinoon nga, wala bisyo. Dagan mo kong sakit. Ay, ang bisyo na ng Ginoo. Ang Ginoo yung son, siya mo yung labaw nga mas nasayon kung unsay maayo para sa tuwa. So, complaining against God is a sin against God. Ang imo batot, wala kay mga butang nga wala niyong nasabtan, iampo sa Ginoo. Mangayo kining guide, gabay, lamdag na atong masabtan. Kaya diha sa 1 Corinthians chapter 10, verse 13, wala yung pagsulay nga muabot nato, na dili nato kaya, dili nato kayang pasanon. So kung na yung mga problema nga muabot nato, nasayon ang Dios na kaya nato ang mga problema nga miabot sa itong kinabuhi. Denies God of His sovereignty, make us His judge. So, na yung mga tawag soon, na ilang bang ipaka walay bili ang Diyos, ilang giisip nga ang Diyos na wala may Ginoo. Tungkol kayo, nagkat silang mga problema, ilan na i-declare silang kagulingon na wala na yung Diyos, nahimun silang atiyes, o ka na mga tao bang wala yung Diyos. O, wala sila salig sa Diyos. Roman 9, sa itong basa din eh. Sa mong kapanahon na Nixon, during our elementary days diya sa Aper, kanang kilid sa bukid sa una, daghan ang mga lungag-lungag. Kung ha, mamikli diya, mutkot man may, kanang clay, kanang mga yutang mo diya sa Aper, clay time na siya. Himuon na mo ng kabaw-kabaw, paghimubi ka ng, bisa kung saan gusto ka himuon, ihulmahon na mong kinik, kanang masubaso, maghimubi ka ng, kanang either plato-plato, din namong ibulad. Muna ang gihulagway ni Apostle Pablo nga kung ikaw gani ang maker, ikaw mo'y magbuhat sa kolon, ikaw mo'y magbuhat, kung saan mo'y magbuhat? Dili makaigon nga uban nga, ah, kung saan man yung magibot, maot man? O, siya may kuhan, creator ato. So, inana mo nga gihulagway, so, nga gitudlo diha sa Biblia, nga busa karon o tao, kinsa ka ba nga makiglalis man sa Dios? Sahay, atong kusyon ng Diyos. Lord, ganong inanay mo na akong dagway. Ang problema, bintagay na yung dagway. Kaya dagway na siya, wala na yung mong tuhon. O, diba? Asa yung labi, o, gibuhat ka sa Diyos, o kining baboy, manok, hakbay na kang iihaw. Mingon na nga, dili lang pareha, Ginoo, mas taong tag, dili man pareha ko no ang paghimo sa tao, na ay, dili pareha ko no ang nawong. At least po, no, pareha tanan no ang nawong. O, kung saray mo na nulis, maglipo ka pulis, isa yung dakwag, kaya pareha magdakway tanan ng tao. Diba? So, dili nito pwedeng kustyonon, iksoon ang Ginoo, ang Diyos. So, wala tayo rights. Wala tayo katungod na maglali sa Diyos, kahit kinsa nagunta sa tubangan sa Ginoo, we're just nothing. Tuldok na tayo iksoon. Makaingon ba ang binuhat sa nagbuhat kaniya? Nga nung gihimo mo ako sa imong nini? Dili, di ka maka-question sa Ginoo nga ang imuhang nagbuhat, ang imuhang creator,
Dili nimo kusinon nganong inana ka, inana imong hitsura. Na ay rason ang Ginoo nganong gibuhat ka kasama ni ana. So ato mahimo is pagpasalamat sa Dios. Na kita igsoon, gibuhat niya sama sa iyang daguway. Wa tabuhata nga mananap na walay kalag. So gihula ko dinhi sa magkukulon, siya mo'y magbuhat, o sa iyang buhaton, o sa iyang iumulon. Inana po digsoon, nakita sa atong kaugalingon, kay binuhat ka man ta, dili ta pwede nga mureklamo sa Dios. Denies God care, denies God's care and provision. Kana mga uksapan ba, mga privilege ba nga gihatag sa Ginoo kanato? O, kusyonon pa ni mo siya? Nga, isura ni kinabuhiya, oy. Pero, sa imo ang kalisod, nabuntagan ka, nahapnan ka, na walay nahitabo, dili ba na siya angay ni mga pasalamatan? Marcos 4:38. O siya dito sa ulin, nagakatulog nga, nagaunlan, o ilang gipukaw siya, o nag-ingon, kaniya, magtutudlo, dili ka ba mabalaka nga mga wala ka kita? So, salamat. Nini panahon ng atong Ginoo, kauban na yung mga apostoles, nung 12, dito sila sa dagat ba? Isakay, nagsakayan niya kay, mihapot ba ng dining unos, ng bagyo ba? Ang ilang sakayan, gisapuan na sa tubig, hapit na malunod. Pero tanaw nila atong Ginoo, relax lang kayo. Nagtulong-tulong na sa daplin, nagtagunlan, patutpatin niyo sa verse 38, o siya, ang atong Ginoo man eh, si Jesus, dito sa ulin, sa tumoy ba, dapit, nagkatulog o nagaunlan, ilang ipukaw siya, gingon, magtutulog, dili ka ba, mabalang ka, mawala na tani, malunod na ta. O sa may gingon sa atong Ginoo, ukunya, mingon kanila, ano, mahadlok ka mo sa ingon, wala ka ba'y pagtuo? Kaubanin mo ang Ginoo, if you are with God, wala kay kahadlokan. Ano man, naman mo ang naghatag sa imong kinabuhi, naman mo ang Ginoo, ang Diyos na mahimo niya ang tanang mabutang. So kini mga apostolis niya, kulang o pagtuo. Wa sila'y saling. Kita nila na ang Ginoo, mabuti lang ikuyugan kay nakita nila ilang na-witness na naay mga imposibleng butang na dili mahimo sa tawo, pero mahimo niya. Pero sa diha ang anana sila sa mga pagsulay, malimot na na ang ilang kaoban niya ang Ginoo. Sama na to usahay, Kristohanon ta. Aniet, napay tayo nga murag makustyon na to ang Diyos. Sa akong kaulingon igsoon, ako nang nisinati. Sa panahon na ito, nagilanat ng dua kasimana, nga murag gining, ako muna-una, murag lain naman dito. Siyempre, itong balay, napigasada, na yung mga mamaligyang isda ba, magagi-agi, o magpurong-purong lang, niya, magbisyoso nga tao, ba'y maglawas? Baka kusyon tao sa Ginoo ba nga, ako Ginoo, nangalagad ko, anong nagsakit man ko? Dili di ay pwedig, so dili di maayo nga atong kusyonon ng Ginoo. Kaya ka na, usaka, sala. So, ngayon nagpasaylo sa Ginoo, o atong himuon na mabutang, sumala siyang kabuton. God give us life and all good things. Ang Ginoo Ibson, naghata na itong kinabuhi. That is one of the greatest blessings na kita doon ay kinabuhi. O sa tanan ng mga maayong butang. Di ba? Ilan ang taka-tuwing na naglungtan. Kana Ibson, ng mga tuwing na gihatag sa Ginoo kanimo, panalangin na. That is one of the great privileges paghihatag sa Ginoo. Kinila natin basa ng 1:17 sa Santiago. Kung saan may atong mabasa diya? Santiago or Jacobo, chapter 1:17. Kaya itong mabasa mga eksod. Ang tanan na Elias o ang tanan na hindi Elias na nilikan sa taas na nilagupo sa maan ng mga ayaw. Oh. Okay. Ang tanan mga mayong hiyas o ang tanan nga hingpit. So, perfect.
Oh, God is perfect. Hingpit nga hiyas gagikan sa taas. So ang matag usa kanato igsong gitagang taghiyas, talent ba? O kanang nga talent, perpekto na. So, kanang perfect nga talent nga gihatag sa Ginoo kanato, ato na siyang i kwan ba i kanang kitaw nila og ato nang hasaon. Bailo na to na. Ato na siyang himuon ba nga panag-ingnan, maghatag tagining improvement sa tuang kinabuhi. O mahimo sa panag-ingnan nga to sa uban. Ato gabito ng taling ganaan ato kay gihatag na sa Ginoo nato tungod kay kabalo ang Ginoo nga kaya nato. So kanang imong talent, i-improve na siya. Di ba? Namatay ang mga talent, pero wala na ito na-discover, kaya wala mong guna ito sa gi-improve. Wala na ito nakita ba? Pero, kanang isang gihatag sa Ginoo, hingpit na siya. So, atong gamiton ka ng mga hiya sa gihatag sa Ginoo, alang sa pagdayig sa Diyos, sa paghimaya sa Diyos. Atong gamiton, alang siyang himayaan, dili aron sa pagpasigarbo. Na yung mga tao nga taas o gining kaalam, na yung mga talent, pero sa ilang gibuhat, ilang gihimo to nga, kuan ba, magpasigarbo ba, magpahambog, o, oh, dili mayo magkaigsunan. Kinalan nga mga butang, atong nabatunan, mga talent, atong gamiton, alang sa kahimayaan sa Dios. Ang iya mga suko, dili, bugat. Oh. His commandments are not burdensome. First John 5:3. Bugat mo ko ng sugo sa Ginoo. Kanang paglingkod diha sa lingkuranan, duha ka oras. Dili ba na siya kuan maigso? Dili ba na siya ingon nga lisod ba na siya nga buhaton? Alang sa ba lisod. Pero diha sa mga kalibutanon ng mga buhat, mugahin tag panahon, overtime. Pero diha sa Ginoo, atong giisip, usahay nga ang mga kamanduan sa Ginoo, alas anon. Dili pa nas anon. O sana ka pibiliyo nga imuang masimbang Ginoo. Mapasalamatan ang Dios sa pagpasalamat nga hiniusa. Complaining takes the place of prayer. Karami itong pagbagulbo ligson. Muna siya ay usahay baba ngayong pagampo, dili madunggan sa Dios. That is one of the reason nga nung atong mga pagampo, dili. Wala ba ito bag? Sino ampo Ginoo, sino mong pangayo? Wa man giambo ni abot until now. Pangutan na imong sarili. Pangutan na imong kaugalingon basig na kulang. Basig na mga butang diha nga kulang, wala nimo nahimo. So imong mga pagampo di gyud natubagon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo panalangin na siya motubag sa mga prayers kung ikaw sa Tagalog pa karapat dapat. Di ba? Kanagun ikaw o kanang eskwela man yun ta. Kanato mga maestra, mayon siya na, sige, mag-produce mo ani, mag-provide mo ani nga projects. Nga ikaw po, dili po ka mag-provide, yung paminaw, taga nakagrado sa mong maestra, nga wala man ka nag-provide. Inanda po rin soon ang mga pagbagulbol, pagreklamo, sige kagreklamo, muna hinungdang yung pag-ampo, dili hinon, tumagon sa Ginoo. We are to count our blessings, not voice our complaint. Kinalan na itong ihapon ng mga panalangin sa Ginoo, matag-adlaw. Tama na sa kanta? Ihapa ang panalangin. O count your blessings day by day. Usahay, ang atong kanunay ang ipatugbaw, kanang, sige, yaw-yaw, kanang itong mga bagulbol, mga mulo, reklamo. Nga, pagpasalamat, atong mataligaman, malinta na ito. Balimot as pagpasalamat. Sitag reklamo, nga pating inita. Pero kita ba hinungdan ganun pati inita? Di ba? Dili putlo ng kahoy, putlo yun ng kahoy. Dili sunugo ng plastic, sunugo yun ng plastic. O di, dito ang reklamo ikso sa mga butang atong na hayaguman karon kasi sa panahon sa nagagmay pa may sona, kanang mamakilo may gabaw alauna, aw, landong naman ang alauna sa una. Karon, mamakiro ka gabaw na una, kaging ni mo ang gabaw. So, ihapon na ito, igsoan ang mga panalangin, dili ang mga problema. Ay, dagang rason. There are so many things to be thankful, to be grateful. Dili ang mga complaint, mga mulo. Kaya ka nang
matag adlaw igsoon ay daghang mga butang atong angayag ang pasalamatan. O, diri bitaw sa picture, wala yun nagpila diha sa pagpasalamat bitaw. Nasa sa bagulbol, mga mulo, reklamo. Kaya nung ko bitaw, halos tanan ng mga presidente ng nanglabay sa Pilipinas, wala enjoy kanabang presidente nga wala yung nagreklamo. Tanan yun, naan yung reklamo, tanan. Tanan presidente, naan yung reklamo. Diba? Wadyo yungon nga, wala yung nagreklamo, ang tanan yun. So, ang mga tao yung son, dili makontento muna siya. Dili makontento, we cannot please all people. We are to learn to be content, not complain. Philippians 4:11, I can do all things in Christ who strengthens me. So, makakakunta nga, matagbaw, kung sa'yo mo ang kaya ng adlaw ng pagkaon, masalamati. O di ka mga ando'y mga, ah, gulay na po, dapat litso nung dato. Ay man na lang, kaya na kay gulay, na kay luto, unlike sa uban na wala yun, o, muna ito makita, makingsunan. So, dili na magreklamo, kung dili, magpasalamat sa Diyos. Dahil maningkamot, kung ando'y ka nga, lami mong sunod-sunod, litso, aw, work hard. Oh. Kaya ang ginawa, so, mutapang mo na siya. Ito na mabasa sa Pilipos 4. Pakibasa ko. Dita pa bugol-bol. Hinamdo ko yung soon sa una. Gabay pa na si Siren. Murag. Tuloy yung edad. Tuloy katuwi. Na yung mga New Year yung soon. Honestly speaking, wala yung may handa. O, bisag pan lang wala. Among ibuhat. Mag-timis akong apong soon. Ilang apong prancing. Ilang tibibing. O, trabun sila. Wala po yung handa. Panahon sa New Year. Anak, pagkapatog. Alas 12. Ang maghanda namin sa langit. Anak, puto-puto. Huwag na yung mga agda nga silingan, mga igagaw, makakaon mo may. Huwag wala, matulog lang. Pero, ato kaya pong kay pasalamatan ng Ginoo kay naabdan o New Year. Ngayon pa nga, wadyo naabdan o New Year. So, na yung mga panahon nga, murag wala, lisod ka, walang wala ka. Na yung panahon nga, murag, nanubra po ni mo ang pagkaon. So, di nita magpa, di nita magbagulul, magisunan. Ginoon, makakapunta nga magpasalamat. Kung sa itong kaya, kung sa'yo nakayanan, pasalamatan na ito. Diba? And then, better luck this time. Inanaigson ang kinabuhi. At ang inumdaman niya ang ginoigson, wala na siya nagpabaya sa tua. Maningkamot na, mag-ampo. Dayon, matagbaw. Nang learn to be content. Kaya kung dili, magugang matagbaw. God, wala. O, kagi ko sa naigson, eskwila ko. Ang akong sunan, kay gabordman ko, magbalong kong daghang pinangkong, tangkong, lapawa na ako na. O mga on, amabusog naman po. So, hindi na ito pwede i-level ato ang status sa imong mga kauban kay dili man na pareha o gining kuhaan ka na bang yung pareha dalan yung isubay. Pero, kung na kayo magsalig sa Ginoo, everything will be fine. Ang Ginoo yung sumoy magpahilong na. Salig lang sa Diyos. Ayaw, sige kagbagulbol. Sige kagbagulbol. Niya wala kay gibuhat sa imuhang mga complain. Diba? So, maghimo kang action aron imong mga mulo matagpo ba. Complaining does not advance the cause of Christ. Ang pagbagulbuligso dili gyud na sa makatabang diha sa bulhaton. Imong kwestiyono ang uban nga mao siya. Tama ni siya mga bisyo nganong mao man iyang gibuhat. Ayo iba sa imong pagtuo sa iya ha. Diba? Kun na kay mga makita nga mga kristohanon nga mo na ilang gibuhat, ayo i-level ang imong kinabuhi ang imuhang kaluwasan sa iyaha. Kaya matagusa ka na ito, tagsa-tagsa man tayong soon na matupang sa manan sa Ginoo. Pilipos 2:14, ato na siyang mabasa. Okay. So, kumbalik ko ito.
Pakibasa na to ning Pilipos 2:14. Pinana makingsunan, maningkamot ta, nga kita dili ta mahimong salawayon sa tubangan sa Ginoo. Kay kung magpasaway ka sa tubangan sa Ginoo, ang Ginoo ingsun, dili yun na siya, kanabang, ingon pabitaw, managana, nga ba, wow niya atong kinabuhi. O, atong kinabuhi ingsun, dili minatua, kining tanan, hinulaman na yun sa Ginoo. So, maningkamot ta, nga din ang Diyos, mahimuot sa tua, kay kung ang Ginoo mahimuot, ang panalangin atong mabatunan. We need to get busy. Kailan lang nga, diha sa buraton sa Ginoo, bisita. Kanunay sa pagpangalaga. Dili kay bisita sa mga kalibutanon ng mga buraton sa Ginoo, wala tayo time. Basing mabot ang panahon nga ang time nga wala itong gihatag sa Ginoo, yan na nikuhaon sa ato ang kinabuhi. So, nining kamuntagon, we're talking about complaining, and complaining is against God, and complaining is a sin. So hopefully, nga kitang tanan ng isoon na panalanginan sa mabutang na ito ang gisgutan ining buntaga. So, kanang mga sala sa dila, o sana ang pagbagulbol. Ang Ginoo magapanalangin kanang tanan, atong ibalik ito ang sung leader.